Saan kita? Saan saya lagi? Sabar ka diri. Guys, sabar ka diri. Sabar ka diri. Sabar ka diri. Duang kan? Mana ya atong tirada ron mga choy? Hay, nakarni gamay. Ay ulan-ulan man. Kadaghanan na to vitamins! Tamani siya. Saan naman naman kang ihugasan naman Nagibukbo na ginino sinampak. Kalobe! Good news! Gusto ka! Hindi mo yung atong para sa nilatan. Mo na yaton para nilatan. Yes! Saan saya lagi? Sabar ka diri. Guys, sabar ka diri. Sabar ka diri. Sabar ka diri. Duang kan? May kereta na dah. Lah. Suga-suga lagi nak. Sumawal lagi mo ano pang. Ja, ha? Buwan sugo. Ha? Ini gini. Muli kay tawag siya mga choy og suga-suga. Kusog ka na makupot, ha? Op, don't touch my hands. Because mayroon suga-suga. Hag ka mga choy, magkakisyo na ta atong ilo na tong mantika. Hag sa mga choy, atong ilo na tong ay pero ipalabi ko pero yan kita atong kahayang. Atong ilo na tong lamas. Sino kayo may kusmekos na ito kadali? Hag sunod ba? Ayan lagi, padulay kami kita kahayang. Hag sunod mga choy, atong ilo na tong putito og carrots. Sunod kayo may kusmekos na ito. Ang sir mga choy, salamat sa natag sa sili si Romel taga. Si Ronel! Ronel! Tagaga! Kuhan, tambungon! Salamat dahil boss! Darangin mong vitamin C! Amo na ning lunod po. Patay! Nalunod yung duro! Apakah na po, Roseler? Pana! Upada tabuman! Hinako ni ginagmay nagsagol! Hoy, sir mga choy, tumutangan og si pangalan ko ay kan Barnat! Barnat guys! Nertyo! Solot! Tomato to! Sauce! O nya pa day. Hoy, sir mga choy, ayan lagi padulay kami kita lagi kakanala. At kalaog sir mga choy, ato na natong karne ogang liver. Imikos-mikos na ito kadali. Grabe oh, murag Christmas tree oh. Namuah. Huwag ka na mga choy, ayan lagi may padulay. Video. Huwag ka na mga choy, ato na timplan. Ibutang ang madig sarap ang Toro. Ang magic sarap, ibutang! Sunod ang patis ang Toro. Ang patis! Ilunod! Sunod ang oyster sauce ang Toro. Oyster sauce! Okay. Sunod ang black pepper ang Toro. Dara! Black pepper! Grabe dali Sunod ang Toro, Mekos. Dara! Tornado na ako, mga choy! Oh, karon mga choy, ilunod na to ang tomato paste! Sunod na to, Mekos! Oh! Alright! Huwag sunod ang Toro, ibutangan. Saan? Kamay! Ilunod ang kamay, karon mutamis siya! Tinanaon na. Mag-model na kamo sa magsiksarap. Sunod. Mekos! Tornado! Huwag sunod mga choy, sa bayan lagi. Idulit lagi, kiping na. Huwag sunod mga choy, sa may ato na gayon. Aton ho na itong pinakalami na ginagmay. Ha, ayan lagi dulit. Huwag sunod mga choy, ato na ibabon. Ito na, nagkaon mo ngayon. Sandiana. Ansak ya no? Grabe si ko ano? Ako idol ay. Grabe. Dua lang. Saulo na. Tawa sa katugnaw. Nakawa sa katugnaw. Disuko na siya? Oo. Luko. Ah,
Grabe naman kamay dun. Grabe kumain ng sili, oy. Di po ta kalopeg ari po ta sa kanang red ba. Demonyo ni mga tsuya, demonyo. Lupig kail. Pana. Loh, Nah, Sa. Apa? Tak apa. Mula na numpag ko. ha? Mula na numpag. Abay lagi. Uyang. Wala man. Ako lang. Lo. Wala po yung tambok maya. Tambok. Ya. Sili. Demonyo na puro ka. Grabe. Demonyo ko ano? Why do I? Grabe yung mga kamay yun. Grabe. Oh mga choy! Lega! Wow! Og shoutout ka sa mong white hair. Shoutout ko ni Arvin Seron. Shout Og Anime Fan Channel 2024. out! Og Donkey Yakapin. Shout Og Mark Joseph Corpus. Shout out! Mia Saison. Shout Gian Muniz. Shout Jobert Aresilio. Shout Og Julie Chavez. Shout Og San Mark Kinko. Shout Wilfredo Mananawong. Shout Warren Abanyo. Shout Og Pasaylo Vlog Official. Shout Junald Maraya. Shout Benji Lalao. Lalio. Shout Wenro Sarsor. Shout Bere Vlog. Shout Abel Alisna. Og Elmer Aliba. Shout out! Kapangod. Og Boto, oh. Boton Jan. Buto ka ron. Boton Jan Dotelios. Shout Og Peps TV. Shout out! Master Chef TV. Shout Rosie Jean Galan. Shout Sige, katawan. Og Aljon Latusa. Shout Og Nicolas Josep Shout out! Tolre. Sawa pa ba shoutout ya mga choy no? Comment lang mo to!